Dunay bagong low pressure area karon nga naumol ug nabantayan nga nagkaduol sa nasud. Katapusan kining nabantayan sa Pag-asa kaganihang buntag sa gilayon nga 1,020 kilometers northeast sa extreme northern Luzon. Sa pagkakaron, anaa sa medium chance nga mamahimo kining usa ka bagyo sulod sa 24 oras. Dili pinahon kini mohatod og daotang panahon sa nasud. Itandi hinuon sa milabay mga adlaw. Mas hinay ang epekto karon sa habagat sa nasud apan anaa gihapon ang kahigayunan nga mohatod kini sa pag-uwan-uwan. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, ubos ang kahigayunan nga uwanon ang Eastern ug Central Visayas, gawas lang kung masinati ang mga localized thunderstorms. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga lugar sa nasud.